Nag-home service ang JR Comshop diri sa Lawaan 3, Talisay City para ilisdan ang battery sa duha ka iPhone 11. Bisag alas 11 na sa gabi, ni okay gihapon si Mema nga among i-repair. Ang iyang duha ka iPhone 11 halos pareha og problema, dali na malowbat og dali mo init. Sa JR Comshop, dili lang mi basta-basta mo ilis og battery. Among i-check ug i-diagnose na para masiguro nga mao gyud ni ang solusyon sa problema. Gamit lang mi og high-quality battery nga safe ug tested para dugay magamit og dili sayon madaot. Salamat kaayo ma'am sa imong pagsalig og pasensya bisan late na kaayo ang oras. Sa JR Comshop, ang among priority mao ang honest repair, limpyo nga trabaho, sakto nga diagnosis ug kalidad nga pyesa. Basta repair tawag lang sa JR Comshop. Kung naay mo chatin ninyo na nga magpaila na nga kauban sa JR Comshop unya man kayo og down payment, scam na. Ug kung naay laing technician nga moingon nga kauban mi, tanawa lang ang nawong nga na sa among mga videos. Maura na ang tinuod nga technician sa JR Comshop. Para makasiguro, tawag lang mo diretso sa among official numbers